Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga sa tanang viewers nato. Magandang umaga po kininyong anchorman, Kuya G. Matag buntag, mga ka-Siargao. Makig-uban kaninyo sa paghatod sa mga balita. Sulod din hina sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa Tibok, nasud Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip na ang tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Good morning! Hinaot nga naamo sa maayong kapiskay sa panglawas karon, mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga OFWs diha. Good morning! Good morning usab sa atong mga tricycle drivers og multi-cab drivers. Lakip na ang mga pambot operators. Good morning! Good morning sa mga tendera-tindero nato sa merkado publiko, mga workers, mga laborers o mga mamuo. Good morning po. Good morning! Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang pagserbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning! Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya sama sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Good morning po kaninyong tanan. Good morning! Good morning usab sa atong mga live viewers, live commenters og mga reactors. Good morning po. Magandang umaga. Good morning! Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta. Good morning Kuya G and to all Surigao non. Pakibati Sir Bulido and Larase family at Higakit and Claver from Lancaster, Philippines. Matsalam, gikan na kan Jake Bulido. Good morning, Siargao TV and Kuya G. Gikan na kan Taiza Mia. Good morning, Taiza Mia. Salamat. Maayong buntag, Kuya G. Ilabi na sa akong mga kamag-anak diya na sa Union o Salvacion. Kamusta na kamong tanan? Gikan na kang Ruby Borja Magirang. Salamat po. Good morning, Union. Gikan na kang Lalin Bilad. Salamat po. Good morning, Siargao and Kuya G. Pagrit happy birthday kay Joselito Dumale Hondril Comillas, Anolito Escauso from Soler, Manila. Stay safe. God bless po. Salamat. Happy birthday. Gikan na kang Escauso ninyo. Salamat po. Happy birthday and Good morning. Good morning sa tanan. Good morning usab sa nagkadaiyang kalungsuran nga sakop sa Surigao del Norte. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na sa DOST Pag-asa Weather Specialist nga si Raymond Ordinario. Kasi dito sa ating satellite imagery, so malinis itong ating karagatang Pasipiko sa mga oras na ito at patuloy nga nakakapekto itong ating amihan o northeast monsoon dito pa rin niya sa dulong Hilagang Luzon. So inaasahan natin magkakaroon pa rin tayo ng maaliwaran sa panahon sa buong bansa at may mga pulupulong mga maihilang pagulan dyan sa Batanes at Babuyan Group of Island. Samantalang dito naman sa may Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng ating bansa ay magkakaroon naman ng mga pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog. Afternoon isolated or localized thunderstorm ang ating inaasahan na posibleng magdulot ng mga pagulan lalo na dito sa silangang bahagi ng Kabisayan at Mindanao. So wala naman tayong namamataan na namang sama ng panahon o low pressure area na pwedeng maging bagyo na papasok o mabubuo sa ating Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 hanggang 5 araw. So ibig sabihin nito, hanggang mag-weekend ay wala tayong inaasahan na sama ng panahon. So magiging maaliwalas ang magiging lagay ng panahon at magiging maganda pagkakataon nito para dito sa mga kababayan natin na naapektuhan ng mga pagbaha dulot pa rin ng bagyong si Ulysses. So magandang balita ito at sa gayon din wala naman tayong nakikitang malalakas na hangin na pwede makakapekto sa anumang bahagi ng ating kapuluan. At para naman sa mga kababayan natin dyan sa Kabisayan at Mindanao,
patuloy pa rin nating inaasahan ang maaliwalas sa panahon at mga isolated rain showers or thunderstorm nga ang ating nakikita na pwedeng magdulot ng mga panandaliang mga pag-ulan. So mainit o malinsangang panahon pa rin ang aasahan, kaya patuloy pa rin nating paghandaan lalo na dyan sa mga flood prone at landslide prone areas. Agwat ng temperatura dyan sa Tacloban City maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 26 to 32 naman sa Metro Cebu, at dyan sa Iloilo naman ay 25 to 32 degrees Celsius. Samantalang dyan sa may Cagayan de Oro, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, 25 to 34 naman sa Metro Davao, at sa Zamboanga City ay 24 to 33 degrees Celsius. Mao na ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong kahimtang sa panahon. 2 to 3 days o sa hantod sa weekend mga kasyargaw, walay masinati nato nga weather disturbance. Ang atong nasinati karon ng mga pag-ulan mga kasyargaw tungod kini sa mga easterlies o localized thunderstorms mga kasyargaw. Maong hapsay og malinawon karon ang atong kahimtang sa panahon. Samtang ang pinakaunang bahin nato karon sa balita mga kasyargaw, Socorro nadungagan na usab og COVID-19 positive. Nadungagan na usab og usa ka confirmed COVID-19 positive human ang kumpirmasyon sa DOH-CHD Caraga ang Socorro human nga mag-release kini og swab test mga kasyargaw nga resulta. Sumala pa nga ang maong may positibo usa ka o ang ika-15 na mga kasyargaw nga kaso sa munisipalidad sa Socorro. Kini usa ka 54 years old nga babae o kini walay travel history. Netong November 5, 2020, may positibo kini sa rapid antibody test kung RAT o gi-isolate dayon sa Municipal Isolation Facility. Pagka November 10, 2020, gi-refer kini ngadto na sa Surigao del Norte Provincial Hospital tungod na sa padayon nga pag-ubo niini og gikuhaan kini og swab sample para na sa RT-PCR test. Pagka November 17, 2020, anaa gihapon kini sa isolation o gigawas ang resulta nga positibo kini sa COVID-19. Sa pagkakaron, stable na ang kondisyon sa mga pasyente nga adunay mild symptoms og naka-admit karon sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Nasayran nga duha na ang naitala karon nga bag-ong kasong active cases sa munisipalidad sa Socorro mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na naay nadugang na usab nga COVID-19 positive sa Socorro. Ingat po mga kasyargaw. Mga na latest updates nato sa Socorro. Good morning Kuya G og sa mga kasyargaw TV. Kuya G, pa shoutout sa ako buutan nga sister nga si HK Jack Nogalo og sa ako pagumangkon sa Italy nga si Patrick Jan Nogalo, Adarlo og labi na sa ako pamilya sa Pilar ug San Roque. Thanks, God bless and more power sa imong programa. Stay safe everyone watching from TH Pal Plantsay. Gikan na kang Anilin Nogalo. Salamat po, magandang umaga. Good morning mga kasyargaw. Good morning! Good morning Kuya G, good morning GL. Pabati po sa mga office mates ko naka WFH, Ma'am Aiza, Ma'am Karen, and Ma'am Chichi. Salamat, gikan na kang Marisa Migulyas. Good morning po. Shoutout kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, community volunteers na hatagan og food pack sa Bakwag. Ang lokal nga panggamahanan sa Bakwag ni apod-apod og food packs og alang na sa mga community volunteers niini sama sa barangay health workers og barangay tanod
nga walay puas nga mihatag sa ilang serbisyo aron na mapugnan ang pagkailap sa COVID-19 sa maong munisipalidad. Ang matag volunteer nakadawat og tulo ka food packs o usa ka hygiene kit nga mismong si Bakwaga City Vice Mayor o Bakwaga Vice Mayor Sheila Sibedo ang mihatag uban sa poblasyon punong barangay nga si Mark Arthur Caberte Sibedo og kini mapasalamaton sa tanang BHWs og tanod sa ilang kontribusyon sa katilingban. Mga na ang latest updates nato dito na sa lungsod sa Bakwag, mga kasyargaw. Samtang karon atong pagasayron ang latest updates nato sa COVID-19 sa Caraga Region gikan na mismo sa DOH-CHD Caraga. As of November 17, 2020, we have 24 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 1 case from Sanghan, Cabadbaran City, 6 cases from Agusan del Sur from municipalities of San Luis, 4, Bunawan, 1, Prosperidad, 1, 2 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Placer, 1, Socorro, 1, 2 cases from Surigao City, from barangays Luna, 1, Taft, 1, 13 cases from Butuan City, from barangays Libertad, 9 and 1 case each from barangays Buhangin, Holy Redeemer, Ongyo, Villacananga. For classification of cases, we have recorded 18 local transmission cases, 6 cases with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 18 cases are asymptomatic, 4 cases have mild and 2 severe. For status of management, 23 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 17, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 56-year-old male from Butuan City, diabetic, onset of loss of taste, loss of appetite, and shortness of breath on November 10, 2020. However, due to complications, the patient died on November 17, 2020. As of November 17, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,304 confirmed cases, 401 active cases, 2,743 recoveries, and 160 deaths. Mao ka na ang atong latest updates mga kasyargaw sa COVID-19 din na sa atong rehiyon sa Caraga. Good morning, Kang Lynn Lopez Dars. Welcome back po. Salamat. Magandang umaga, mga kasyargaw. Good morning usab sa atong mga viewers. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita, kinatibuk ang kantidad sa gipahigayong anti-illegal drug operation sa Caraga, may kabat na sa kapin 2 million pesos. May kabat na sa 2,096,036.71 ang kantidad sa kinatibuk-ang nakumpiska nga illegal nga droga sa kapulisan sa Caraga base na karon sa tala atol sa accomplishment report nga gihanyag karon ni Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. Sumala pa sa mga report, 126 ka anti-illegal drug operations na ang napahigayon sulod nga milingkod sa katungdanan si Police Brigadier General Karamat og aduna nay kinatibuk ang nakumpiska nga 205.703 grams sa shabu og 16 grams sa marijuana na misaad karon si Karamat nga ipadayon nila ang hugot nga pagpatuman sa balaod batok na sa mga dili maayong buhat mga kasyargaw. Mao ka na ang latest update sa Caraga Region. Atong makita sa mga police reports sa mga nagkadaiyang police station, adunay gipahigayon nila ng mga anti-illegal operation, illegal drug operation, mga kasyargaw. Padayon nato nga suportahan ang atong kapulisan ilabi na sa pagpahigayon nila og mga operasyon mahitungod na para na usab malimpyuhan ang atong komunidad aron mamahimong matarong ang katawhan mga kasyarga. Ang latest updates dito na sa Caraga Region mga kasyarga ilabi na sa mga kapulisan. Samtang sa laing bahin Luzon gipailalom sa state of calamity.
Gideklara na kagahapong adlaw mga kasyargaw, November 18, 2020, nga ipailalom sa state of calamity ang tibuok Luzon. Base na sa proklamasyon karon ni Pangulong Duterte, pinagi na sa Proclamation 1051, usa sa mga hinungdan karon sa pagpaubos sa maong proklamasyon tungod na sa sunod-sunod nga paghaguros sa mga bagyo sa atong nasod sa niaging mga simana ug adlaw. Ilabi na nga ang Luzon ang labing apektado niini mga kasyargaw sa Region 5, Region 2, sa Region 4A, 4B, NCR o uban pang rehiyon na naagihan sa mga bagyo mga kasyargaw. Mga ng latest updates mga kasyargaw, state of calamity ang Luzon karon mga kasyargaw. Good morning! Happy viewing po sa ato nga mga viewers karon. Good morning, magandang umaga po. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa akong mga kaiban sa trabaho taga nito HPAL Nickel Corporation, sa Mepeo Section Technical Department, sa mo stock yard in charge Sir Justoni De Ocampo, sa amo sad noise and odor monitoring si Sir Lolax Alareza, salamat po, og sa mga THPAL nursery workers o sa ilabuutan nga gwapo nursery supervisor nga si Sir Jonas Quinto og tanang Mepeo Decant Group, sa amo masinabtanon nga bisor nga si Sir Rudes Brogar og labi na sa buutan nga makugihon nga section manager nga si Sir Alex Canono. Ika na kang Anilin Nugalo. Salamat, magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong balita karon mga kasyargaw. DSWD gisiguro nga naay igong pondo ang gobyerno para na sa panginhanglanon sa Pilipino. Gisiguro karon sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga adunay igong pondo ang gobyerno aron makatubag sa mga panginhanglanon sa mga Pilipino nga naapektuhan sa katalagman. Dugang pa sa DSWD nga adunay programa nga gipatuman karon aron matabangan ang mga biktima sama sa Emergency Shelter Assistance Program. Atong paminawon mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista. Ayon sa aming pinakahuling ulat ngayong umaga, 52.1 milyong piso na ang halaga ng relief assistance na naipamahagi ng DSWD sa mga lokal na pamahalaan sa Rio 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, CAR at NCR na apektado ng bagyong Ulysses. Ito ay kinabibilangan ng mga family food packs, iba pang food items, at mga non-food items. Sa katunayan, ang DSWD Field Office 2 ay nakapamahagi na ng mahigit 19 milyong piso bilang tulong sa mga apektadong pamilya at individual. Sa Bicol Region naman, ang Field Office 5 ay nakapamahagi na ng mahigit 17 million. Ang Field Office Calabarzon ay may mahigit na 11.2 million. Sa NCR, nakapamahagi na ang Field Office NCR ng halos 7 million. Sapat ang pondo ng ahensya para sa disaster response operations. Nakapag-replenish ang ahensya ng Quick Response Fund mula sa Department of Budget and Management upang masiguro na tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga biktima ng mga sakuna at kalamidad. Sa katunayan, ang DSWD, mga field offices nito at ang National Resource Operations Center ay mayroong nakahandang stockpiles at standby funds na suma total nagkakahalaga ng higit sa 1.2 bilyong piso. Okay na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag
ni DSWD Secretary Rolando Bautista mga kasyargaw. Aduna na yung mga tabang nga ilang nahatag, aduna na yung mga pondo nga naka-standby para na kanila mga kasyargaw. Atong nasairan nga daghang organisasyon, daghang mga tao, daghang mga private individual ang mihatag tabang usab sa atong mga kaigsuonan nga naapektaran sa bagyo mga kasyargaw. Thank you po kaninyong tanan. Bisan layo mi dinhi sa Mindanao, apan mapasalamaton gihapon kami didto na sa mga tao nga mitabang sa ato nga mga kaigsuonan. Ang Pilipino gayod matinubangon mga kasyargaw. Good morning! Pa-shoutout po sa Cubana nga si Ervin Adolfo Gonzales. Good morning! Gikan na kang Marisa Migulyas Gonzales. Good morning po! Good morning! Good morning, Siargao noon, and good morning, Kuya G. Still watching your program from Bravo Beach Resort from SG Guard Team. Gikan na kang Sir June Pakana. Salamat sir sa imong pagtanaw. O gilabi na sa mga taga Bravo Beach Resort. Good morning po kanina. Good morning! Good morning usab kang Sir Junri Valenzuela. Sir, good morning kanimo din ha. Magandang umaga, maayong buntag. Good morning! Samtang sa atong horoscope karong buntaga, ang horoscope nato giya lamang nato mga kasyarga para sa pag-abot nato sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries, favorable karon kung ang focus nimo ang family issue. Lucky numbers nimo karon 16, 34, 46, 55. Lucky color pink salmon. Samtang sa Taurus, mahiubos ka sa imong kauban sa work. Lucky numbers 19, 23, 54, 37. Lucky color dollar green. Samtang sa Gemini, maglibog ka sa imong bag-ong assignment. Lucky numbers 21, 54, 29, 46. Lucky color caramel brown. Samtang sa Cancer, interesting ang effects sa decision. Himuon karon. Lucky numbers 31, 25, 48, 39. Lucky color ice blue. Mao kana mga kasyargaw, ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kapin 46,000 nga contact tracers na deploy na. Gika-report karon sa Department of the Interior and Local Government kun DILG nga mikabat na sa 46,338 ka mga contact tracers ang na-deploy na sa mga lokal nga kagamhanan sa tibok nasod Pilipinas mga kasyargaw aron na sa pagtabang nga sumpuon ang COVID-19. Gipaningkamutan karon sa maong ahensya nga maabot niini ang target nga 50,000 contact tracers nga mandato karon sa Bayanihan to Heal as One Act o ang Bayanihan 2 mga kasyargaw. Mga latest updates nato sa DILG, ilabi na sa ilang gipahigayon karon nga pagpang-hire sa mga contact tracers mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karon, sa Leo, magpa-feng shui sa business place aron ma-attract nimo ang helpful people. Lucky numbers nimo karon 39, 51, 54, 38. Lucky color ultraviolet. Samtang sa Virgo, surplus nga sales quota ang imong ma-achieve karon. Lucky numbers 33, 34, 37, 57. Lucky color grape violet. Samtang sa Libra mga kasyargaw, lovely ang day nimo. Malipay ka sa romantic expression karon. Lucky numbers 53, 24, 38, 59. Lucky color scarlet red. Samtang sa Scorpio, interesting ang news nga madawat nimo karon sa imong career. Lucky numbers 21, 25, 30, 13. Lucky color bottle green. Mao na ang laing upat nato mga kasyargaw karon
nga horoscope. Good morning, Dapa and Kuya G. Gikan na kang Nancy Bell Trazares. Good morning, ma'am. Welcome pagbalik din na sa atong programa. Siargao TV News. Salamat, ma'am Nancy Bell. Good morning, gikan na kang Jake Asumen. Salamat po, magandang umaga. Good morning mga kasyarga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato mga kasyarga. COVID-19 vaccine, posibleng 17 ka distributors ang kuhaan ni ini. Sumala kang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer og Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga padayon nga gisusi karon sa gobyerno ang sakto nga pamaagi sa pagkuha og mga bakuna. Sumala pa nga sa pagkakaron ang mga eksperto sa bakuna og FDA gihanyag nga adunay 17 nga posibleng pagakuhaan sa bakuna gikan na sa nagkalain-laing nasod. Dugang pa karon nga giinsister sa pangulo ang kinahanglan nga ang mga frontliners kabos og Pilipino nga gikan sa vulnerable communities ang hatagan prioridad sa pagpang-apod-apod sa bakuna. Ang pamahayag gikan na mismo kang Secretary Galvez ug kang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tuloy-tuloy po yung evaluation po ng ating vaccine of experts at saka ng FDA kung ano po yung tamang solusyon ng pagkukuha ng vaccine. At ang ating pong vaccine of expert ay nirank po yung 17 po ang ating pong possible sources of vaccines sa iba't ibang mga bansa. At out of the 17 po, sir, siyam po yung nasa tinatawag nating phase 3 trial. At sa phase 3 trial po nito, 3 po doon ang magkakaroon po ng trial dito po sa atin this coming December and January. Nagpapasalamat po tayo kay Enrique Rason na meron po rin siya ng binigay na 300,000 doses ang BDO at saka po yung ibang mga Lusutan Group at saka San Miguel Corporation at saka Go Negosyo. Nakapag-raise na po sila ng more than 1 million and hopefully baka tataas pa yun ng 1 or 2 million doses. Ito po para po sa kanilang mga do-donate po nila yung 80 to 50% of the vaccine at saka yung iba po gagamitin po nila sa kanilang mga poor essential workers po. By the end of the year, pwede po natin magkaroon po tayo ng signing of the loan agreements. Secretary Galvez, I would like to remind you that we have this commitment that we will start with the poorest of the poor. In the matter of identifying the group, kasali si Secretary Duque will also take part in this election. Basta unahin natin yung mahirap. Then, paakyat. Kung tayo, kung aabot pa tayo, kung hindi na tayo aabot, pasensya na lang. But ang usapan kasi, mauna yung talagang kawawa sa buhay. So, they will be the first protected citizens of this country. Mao ka na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Secretary Galvez o ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naanay ang mga gihimo karon mga kasyargaw nga pagkonsulta, gihimo na mga lakang para na masusi gayod kung sakto ba ang mga COVID-19 vaccines nga pag-acquireon karon sa gobyerno. Sumala pa ni Secretary Galvez mga kasyargaw nga posibleng matry na kini o ang trial pwede nang himuon karong umaabot Disyembre o January mga kasyargaw. Then sumala pa sa atong Pangulo nga ang mga vulnerable communities, mga kabus nato, mga kaigsuunan ang pag-aunahon gayod sa maong pagpangapod-apod sa bakuna mga kasyargaw. Good morning! Happy viewing po. Ilabi na kang Call G Conversion. Good morning Kuya G. Watching from Taiwan. Good morning po. Good morning. Good morning sa Converning. Salamat sa pag-share o sa pag-watch karon. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Jing Jong. Salamat, magandang umaga. Watching from Dinakpan daw. Good morning. Happy viewing kanimo din ha.
Salamat. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, sa Sagittarius, ma-experience nimo ang financial freedom. Lucky numbers nimo karon 14, 28, 37, 58. Lucky colors carrot, orange. Samtang sa Capricorn, ang imong social connection mohatag og surprise business sa imo. Lucky numbers karon 17, 38, 37, 51. Lucky color navy blue. Samtang sa Aquarius, ayuhon ang imong adlaw-adlaw nga desisyon. Lucky numbers 30, 39, 51, 36. Lucky color brandy yellow. Samtang sa Pisces, maglikay sa family disputes. Excellent ang time para sa financial decision. Lucky numbers 14, 22, 34, 55. Lucky color apple red. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest na update sa horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, DOH nakabayad na og 800 million pesos sa Philippine Red Cross. Nakabayad na karon og 800 million pesos ang PhilHealth gikan na sa utang niini nga 1.1 billion pesos sa Philippine Red Cross. Kini ang gipamahayag karon ni Senador Richard Gordon nga chairman o chief executive sa maong organisasyon. Sumala pa sa senador nga 400 million na lamang ang nabilin nga utang sa PhilHealth. Sumala pa usab nga madungagan pa ang utang sa PhilHealth tungod kay nag-resume o nagpadayon na usab ang PRC sa COVID-19 testing. Sunod na sa kauyunan karon sa duha ang PhilHealth o ang PRC. Mga latest updates mga kasyargaw. Good morning! Kuya G pa shout out sa Inson family from Dinagat Islands. Thanks! Salamat. Magandang umaga! Samtang sa entertainment side nato karon mga kasyargaw, Katniel may hatag tabang sa napektaran sa kalamidad. May hatag karon og hinabang ang love team nga si Catherine Bernardo o Daniel Padilla o Katniel ngadto na sa mga naapektaran sa bagyong Ulysses. Atong makita ang pagpangpak o pangpangapod-apod sa maong aktor o aktres uban ang ilang pamilya alang na sa pagpangapod-apod niini. Sumala pa sa Facebook post ni Daniel nga ang katawhan always nga magmatinabangon. Mapasalamaton usab ang couple sa tanang mitabang usab sa ilang relief operations. Mga latest updates nato sa entertainment mga kasyargaw. Daghang usab mga artista, mga kasyargaw, mga personalities, mga organizations ang mihatag sa mga tabang mga kasyargaw, mga relief operations alang na sa atong mga kaigsuunang kabos, mga kaigsuunan nato nga naapektaran mismo sa mga bagyo mga kasyargaw. Samtang ang atong Surigao del Norte monitoring report sa COVID-19 as of November 18, 2020, mga kasyargaw, 201 suspected cases na, 132 probable case, 2,059 ka-persons under monitoring, 21,945 na ang nakagraduate sa pag-quarantine mga kasyargaw, samtang 724 ang may positibo sa rapid antibody test. 551 na ang confirmed cases sa tibok probinsya Surigao del Norte, 433 niini ang nakarecover, samtang 47 na ang nangamatay mga kasyargaw. Samtang sa atong COVID-19 case update mga kasyargaw, update sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ang Department of Health karon mga kasyargaw nakakumpirma og bagong updates sulod sa 24 hours mga kasyargaw og 1,383 cases mga kasyargaw as of 4 p.m. netong November 18, 2020. Maong miabot na sa kinatibuk-ang 412,9
97 ang total cases og 29,474 ini ang active cases mga kasyarga. Ang DOH usab nakatala og dugang 143 ka new recoveries og 95 new deaths maong iabot na sa 374,666 ang naka-recover samtang 7,957 ang nangamatay na mga kasyarga. Mga ng latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning! Happy viewing po! Magandang umaga kaninyong tanan o sa atong mga viewers karon. Salamat! Samtang mga kasyargaw, 36 days na lang, Pasko na! Pasko na mga kasyargaw! Kamusta ang inyong mga plano, ang inyong mga kinabuhi, ang inyong mga lakang karong umaabot kapaskuhan. 36 days na lang o sa kabulan og unom kaadlaw na lang mga kasyargaw, Pasko na. Unsa may inyong mga handa? Siyempre ang Pilipino dili magpapildi mga kasyargaw pag abot na sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Siyempre, ayaw sab kalimti nga ang December 25 ang pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo. Merry Christmas po! Salamat! Magandang umaga! Good morning! Happy viewing sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po. Salamat sa inyong suporta mga kasyarga. Dinhin na lamang kukutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhin na sa programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Dinhin na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kininyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Thursday po kaninyong tanan. Salamat.